Hallelujah, ningtak na sa kagabion, malag ng awit sa Ginoo. Ang title ani mao diha sa labing duol kanimo. Sa labing duol kanimo, ang dapit nga kanunay gitinguha ko, di mabati ko kanunay ang katahong sa presensya mo. Ang tinuod nga katagbawan, ihalamang kanimon magkaplagan. Ihas sa labing duol kanimo, mabati ko kanunay ang imong gugma. Di masinati ko kanunay ang hugot mong mga gakos, di na naakala mo mahit sa mga luha ko. Dadako Diyos sa labing duol kanimo. Sa labing duol kanimo, ang dapit nga kanunay gitinguha ko, di mabati ko kanunay ang katahong sa presensya mo. Kayang tinuod nga katagbawan, di alam kanimo makaplagan. Diha sa labing duol kanimo, nabati ko kanunay ang imong gugma. Di masinati ko kanunay ang papangga mo. Di mabati ko ang tinuod na pahulay. Dadako Diyos sa labing duol kanimo, kayang tinuod na katagbawan. Alam ang kanimo makaplagan. Diha sa labing duol kanimo, di mabati ko kanunay ang imong gugma. Di masinati ko kanunay ang hugot mo mga gagos. Di na mahit sa mga luha mo. Dadako Diyos sa labing duol kanimo, babati ko kanunay ang imong gugma. Di masinati ko kanunay ang papangga mo. Di nanati ko ang tinuod na papahulay. Dadako Diyos sa labing duol kanimo, kayang tinod nga
makaplagan. Diha sa labing duol kanimo. Praise God, hallelujah. Intak na sa kagabion mga igsuon, ang among gikanta naguluhan to diha sa labing duol kanimo. Hallelujah. Ang maong awit nagpamatuod Bisaya raman to mga igsuon, klaro natong masabtan nga diha sa labing duol kanimo. Dapit nga kanunay gitinguha ko, diin mabati ko kanunay ang imong presensya. Kay ang tinuod nga katagbawan mga igsuon, diha lamang makaplagan sa presensya sa Dios. Diin mabati nato kanunay ang iyang gugma. Diin masinati nato kanunay ang iyang kamaayo. Ug masinati nato ang hugot niyang mga gakos mga igsuon nga naa siya nga mopahid sa atong mga luha. Hallelujah. Tungod kay naa sa labing duol kanimo. Praise God. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan nga ang tinuod nga katagbawan mga igsuon diha ra jud sa atong buhi nga Dios. Kay ang tinuod nga katagbawan diha lamang sa iyang presensya. Din ang Ginoo andam kanunay sa diha nga mupaduol ta kaniya sa tanang panahon. Then ang bersikulo ana makita usab sa Salmo 45:18 nga nagaingon, ang Ginoo andam nga mohatag sa tanan nga mosampit kaniya kung matinud-anon ang iyang pagtawag kaniya. Praise God. Andam jud ang Ginoo mga igsuon nga mutubag sa diha nga matinud-anon ang atong pagsampit kaniya tungod kay Dios siya nga buhi, Dios siya nga atong gialagaran, nga Dios sa kagahapon karon ug sa malabot ug sa walay katapusan. Salamat ning among giawit nga Dios mahimaya siya sa kanunay ug ang tanan magpatalinghog maghatag usab og mga pagdaig, mga pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Dalaygon siya, himaya ug dungog alang kanimo. To God be all the glory. Praise God. Hallelujah.